Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manilyn, 35 years old, minyo og may duha ka anak. Taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Punto legal og may personal kining akong suliran. Kabahin kini sa among relasyon ug sa akong ugangan. Kumon lang kini nga problema alang sa uban. Apan kung ikaw na mismo mao'y matungnan ug sama ini nga problema, makaingon kang dili lalim. Mao nga nidangop na lang ko ninyo. Aron gyud inyo hisabtan, sugdon ko sa uyab pa lang may sa akong bana, diin una kong gidaniya sa ilaha. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, si Manilyn di ay akong uyab. Mas gwapa pa man tong imong unang uyab sa una, nga si Catherine. Ma, ayaw sa inyo na ang akong gipailan ni mong akong uyab mo eh. Masakitan sa si Manilyn, anak. Oh, manilindengan? Hoy, angay. Oh. Tanan na lang, Michael. Mapauli na ko sa amo. Wa man day ko magustuhin sa imong mama. No, dili ka mo pa uli, Manilyn. Kay gidaan natin ka din sa amo. Kay ikaw nang gusto na kong mamahimong maasawa. Kung mahal ko nimo, dili mo pa nung balingon ang gisulti ni mama. Ipalapo sa pikas dunggan, tungod ug alang sa atong gugma. Kagkisa man yung mga gamit din, he. Oh, nakita niya ang akong bag. Ako na, ma. Ansa to? Ma? Uy, kanus alang ko ta ka na himong anak, day. Nga nagmama ka man ako. Gidawat na day ta kang akong umakad. Uy, ayos ang pabagag naong day. Uy, mutipon ka sa akong anak og puyo din his amo. Uy, unsa ko kang klasihas pagkababay. Nga musugot lang kang itipon-tipon sa akong anak nga wa pa man mo makasal. Pagkaagod ni mong naong. Pagbuot man ni Michael, ma. Ay, lagi pagsigmaman ako kay dili ta ka madawat nga mamahimo na kong umagad. Kung may delikadisa ka sa imong pagkababay, ayaw pag-ipon sa lalaki nga di pa mo kasal. Una-unahon nga pagkababay. Pasag dili sa mama, Manilyn. Usak ko sa gasto sa mga gastuhan din sa bahay. Maong may katungod kong mudani mo din, kay ako'y naggasto sa pag-istar ni mo din. Michael. Kel, na ako surprise ni mo. Ha? Unsa man na? Nag-pregnancy test ko ganina. Kay hapit naman duha ka buwan ko nga wa rigla ha. Og positive. Mabdus ko. Unsa? Yes! May anak na unya ka, Manilyn! Mabdos na day ka? Wag di mo lunging akong anak sa hangtod nga na mabdos ka. Amo ning sinabutan ni Michael nang... Sabadi ay gituyo na nimo oy. Aron di na makabiya ang akong anak nimo. Oh, Papay kag yung mauna-unahon da. Hoy mga silingan! oh, Sa kadugayan tao na mabdos na gid ang babaeng una-unahon og laki. Ang umagad kong ahat. Bagagnaw nga miipon sa akong anak bisan wa pa sila'y kasal. Kay bigaon man. Recorded by X Thunder Gaming. diyang nisubra na ang akong ugangan. Gipablatter ko na siya sa barangay. Kay gipanabi na sa diay ko niya sa daghang tao o gidaot ang akong reputasyon. Wa siya magtuo nga makahimo ko adto. Diyang gihusay mi, pertin niyang ligar nga wa siya makahimo sa iyang gibuhat diri nako. Human ko mga anak, nagpakasal na mi sa iyang anak og naglain mig puyo. Nagtuo ko nga hunungan ako niya.
Apan mas nisamot pa hinuon. Unya, Hay, mawindang ko anang akong iyaan manilinoy. Ano dili ka man niya hunungan og daot? unsa? Kay nga naman di ay mer. Sas, gipanabi ka na sad. Ha? Nga kuan ko no, kanang bati ko no kay kagbatasan. Dili maduolan. Unsa? Og niya pa ay. Gibutang-butangan kaniya og sala sa akong agaw nga may laing laki ka og pabiyaan ka. Unsa? Ay, baya siya, oy. Ipahid man niya nimo ang iyang binuhatan. Kay, nakibaw ka, day? Nangabit man na siya. Bisa nagsiga pa ang mata sa embana. Wa na ko'y labot sa iyang binuhatan, mer. Kay iya man sad na. Ang ako lang, nga dili lang unta ko niya hilabtan. Dili ko niya butang-butangan og sayop ngadto sa iyang anak. Mao. Pero, ay dasos. Yan ana, ginang iya ana, oy. Pamitaw nga dili ko ganahan ana niya. Ato-ato na ha. Kay, nag-away sana sila si mama. Igsuon ba na sila, ha? Paminaw. Igsuon. Pero iyang giaway. Gibutang-butangan niya gistorya ang akong mama, oy. Ha? Hapit ganoon magkabuhag ang akong mama magpapa. Mao ba? O nga ikaw, pangandam. Ha? Pangandam. Kay ba siya nagbutuo sigaw Michael niya? Ha? Wa ko mo tuoy. Lagi. Mas may pagsalig pa ko nimo kaysa akong inahan Manilin. Salamat, Michael. Wow! Mabdos na sabday ka? Um, Kinsa naman say amahan, anak? Ha? Aluuya sa kong anak, oy. Nahimong Salvador del Mundo. Nagbuhi ni mo og sa dili niya anak. Unsay imong ebidensya nga dili sa imong anak kining akong gisabak? Kasayon sabto na naa. Nag-una-una ka magani sa kong anak. Way rason nga dili na nimo mahimos ubang laki, oy. Ni sobra na jud ka. Angay na tigang ikihain ng imong pagpasangil nako. Grabe na ang pagguba sa akong ugangan sa akong dungog. Grabe gid ni siyang batasan nga bisan ang iyang igsuon dili gani mo duol niya. Gipakauwawa na gyud ko niya og maayo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Sukad ko naabot sa kinabuhi sa akong bana, wa na ko magustuhi sa akong ugangan babay. Kanunay ko niyang pakauwawan og binastusan sa mga tao. Makakiha ba ko niya? Ikaduhang pangutana. Sa among sitwasyon, angay ba unta nga sa pagsugod pa lang sa among relasyon, niatras na ko, kay dili na ko ikasabot ang akong ugangang babay, kay apektado gyud ang among pagpuyo. Ikatulong pangutana. Nakareklamo na ko ini sa barangay. Karon kay niusab naman sad og gipasanginlan pa ko niya nga dili ang iyang anak ang amahan sa akong anak. Pwede ba lahos na lag-file o kaso? Ikaw pa to katapusang pangutana. Bisag naglain na mi og puyo sa akong bana, hasulon paghihapon mi sa iyang inahan. Mag-usab-usab ang batasan ba? Mag-message na ko nga mangahi og pasaylo. Unya, libakon og pakauwawa na sad ko. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana nato sa tuang mga kapikas karelasyon, mga kabtangan nato ang mga papilis ug mga dokumento din ha. Of course, si Dr. Obra will also answer questions ninyo kabahin sa mga punto medical. Ni-undergo pa og eye operation si Doc Obra, no? So, ako lang sa ang inyong mapaminaw, punto legalan sa takarong adlaw. Pero guys, padayon pagpadala sa inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. And of course, no, mapasalamaton kay ko sa tanan nga mga mag-like o mag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Sa mga maminaw nato silang mga radyo sa ato ang YouTube or kanang muapas maminaw nato sa ato ang Facebook account nato, or please continue to like and follow me sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account. Letter sender karong adlaw taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Mayor Samsam Gulyas, hello nimo din ha. Punto legal man ta, tago na to sa pangalan nga si Manilin ang ato ang letter sender. Legal man ni og napon ni personal ang iyang mga pangutanag problema kay kaning relasyon sa iyang karelasyon, no, og of course sa iyahang ugangan kaning mga problema, no, ato ang mga pagahisgutan, no, ato ang nabati sa drama ang iyahang mga giagian kabahin sa iyahang ugangan marang wa man gud ni sila nagka-uyon good, no. So una niyang pangutana, sukad ko naabot sa kinabuhi sa akong bana, wala na ko magustuhi sa akong ugangang babay. Kanunay ko niyang pakauwawan og binastusan sa mga tao. Makakiha ba ko niya? Kung kiha-kiha lang yun Manilin, pwede man. Labi na ka ng akto sa pagpakauwaw, paghugaw sa imuhang dungog, pagsulti og bati nya sa publiko na imong makadungog, pwede man gyud nato gyud nga mafailan og kaso. Ako lang yung pangutana, no, is kung imo manggong ipadayon o dili padayon, kung imo manggod nang buhaton, naasad gyud na yung mga consequences. Kaning mo file tag kaso guys, no, nagyud na yung mga dili lang legal nga mga consequences, pero kanang mga effect, no, kung mo file tag kaso sa ato ang relasyon, dili lang sa katong atong gikiha, kundi sa mga taong nagpalibot nato. Iman nga imo ang gikiha naara kuyog sa usa ka circle nimo kay mama na sa imuhang kapikas. Wa ta kabaw unsay reaksyon sa imuhang sa iyahang pamilya, no, unya kung sa ilang reaction, of course di pud mahimo nga dili pud mo react ang imong kaugalingong pamilya. Sometimes guys, no, Manilin, naminaw ka karon, no, mayta nga ang pagkiha dili gyud na maoy solusyon sa tanan aron marisolba ang ato ang mga issues ug mga problema, hilabi na kung ang mga issues involves family. Maski pag-ingon ka di man na ako kadugo, pero pamilya man as imong kapikas, imo na pud ng pamilya, di ba? Ikaduhang pangutana, sa among sitwasyon, angay ba unta nga sa pagsugod pa lang sa among relasyon niatras nako kay di nako ikasabot ang akong ugangang babay kay apektado gyud ang among pagpuyo. Okay, pwede man gud og mo biya mo ba, palayo mo nga kanang mubukod mog inyo harag yun nga dili ka mahilabtan, dili pud mahilabtan ang imuhang kapikas. You are on your own, no, why manghilabot nya, makadraw pud kag line, makadraw pud ka og boundaries. Package deal mo gud nimo sud tag relasyon, labi nag magminyo ta or makigpuyo ta as if husband and wife ta kana mag-live in na ta. Ang ako sang pangutana, wa ba nimo gitrace ug wa pa pud nimo gi-check kung nganong init kay siyag dugo nimo or kung nganong di sad siya kauyon nimo, basin di ay pud og kaya pa nimong usbon or kaya pa nimong i-prove, no, nga sayop siya sa iyahang pagbasa nimo or pagtuo nimo. Kay usahay man gud, apil gyud na, di gyud usahay, apil gyud ni, no, kanang magminyo ta, makigrelasyon ta, package deal man guning ato, inigminyo nato, inigpuyo nato, apil man ang pamilya, no. So dili gyud na ingon pod, what's ko mag-ingon nga ni atras ka, kay kung nagkauyon gyud pod mo, I think you will find a way to resolve things, no. Mas maayo sa nga imong ipasabot sa imuhang kapikas nga mo ni imong giagian, nasakitan ka, mo ni imuhang gi-go through mo ni ang sitwasyon karon, basin na pud siya matampo og matabang para marisolbar mo nga dili na mo magkadisgusto sa imong ugangan. Ikatulong pangutana, nakareklamo nako ini niya sa barangay. Karon kay ni usab naman sad ug gipasanginlan pa kong dili ang iyahang anak ang amahan sa kong anak. Pwede ba lahos na lang file og kaso? Actually pwede gyud, no, kay kung mo file ta sa lupon ngadhas barangay unya natay kasabutan, di mo tuman naa na magud tay basihan para mo file ta og kaso.
pwede gyud. Di man ko mudili ana akong pangutana, again, go back, pahibaw pasabta. Kung okay ang imuhang kapikas nga mo file mo kasod, suportado ka, then go. But ug naay lain gi-propose ang imuhang kapikas unsaon na pagresolba, paminawa usa. Kay makaguba man ginig relasyon ini file na natog kaso basin di na gid na nimo mahilot hinuon ang imuhang problema dinha sa imong ugangan. Kay once mo file kag kaso, no turning back. Maski pag mingong kag na-dismiss, ang kasakit, ang kalagot, dugay pa kay na mawala, no, if at all. Ikaupat ug katapusang pangutana, bisan naglain nami og puyo sa kong bana, hasulon paghihapon mi sa iyahang inahan, mag-usab-usab ang batasan ba, mag-message nako nga mangayo og pasaylo, unya libakon og pakauwawa na sabko, unsa may angay na akong buhaton. Sahay ba, wabe kumos pagpaluib, no, kundi ra gyud po na makatandog, makatayog nato ba, kanang pasagda na lang, usahay manggod, kalimot sa kong pangutanag, pila edad aning imong ugangan, kay usahay pud ba, no, kaning mga katigwanga nato, dalhonon sabtunon, kaayo og batasa, no, so mo na nga basin din hang dapita need pa nato gyud nga masabtan og tarong, no, ang ato ang mga ugangan, unya basin pud og kaya gyud natong di na lang patulan, kay total og okay lang inyong relasyon sa imuhang bana, sa imuhang kapuyo, basin pwede po nimo lang palampason niya, siya na lang mapulaan mo, takom na lang gyud na, no, depende. So weigh things, ang importante okay ang imuhang relationship sa imuhang kapikas ug sa imuhang banay, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran.